ko maari diri. Actually nag-anha ko diri sa Teofilo Kamomot Shrine. I think siguro mauni ang ikaupat siguro nga sa akong pagbisita. Pero happy kay ko mo balik, no? Kay nindot kayo inyong lugar diri. Kamong tanan taga Karkar? Taga Karkar kamong tanan? Yes. Oh, very good. Very good. Karkar is the best. Lots of cars in Karkar, no? Yes, so guys, first mag-ida-ida sa ta, no? Kay basin kinsa ang mag-follow nako sa social media. Nay mga mag-follow nako sa social media dire. Ah, wala. Oh, very good. Oh, si sister, si mother di ay mag-follow siya nako sa social media. So very good. I will lang sa introduce myself before we begin, no? Sa atong tema. Ako di ay si Father Sam. Unya karang klaro siguro kaayo sa akong naong nang didili ko Pinoy. No? Taas ug ilong, puti kayo. No? So dili ko Pinoy. But medyo, I would say at least 3/4 almost ang tibok at akong kasing-kasing kay Pinoy. Oh, very good. Yeah. Kay nagpuyo ko diri sa or diri ay kanang sa Cebu City sa syudad, upat ka tuig naman, upat ka tuig. Kanya so missionary man ko, pari sad ko. I've been a priest now for 1.5 years. So baby priest pag yun. Baby priest. I'm only 30 years old. So basin ay mga gwapo nga batanon nga lalaki manghimo sila kanang pari unya. Oh. Kuya. Very good. And so say unsa pa man. Akong community di ay, so dili ko Franciscan, dili sad ko Muslim, no? Kay murag Muslim man ito, dili. Dili ko Franciscan, akong community kay Brothers of St. John. Brothers of St. John. So naami duha ka mission houses sa Cebu City. Usa sa Bukid, ang mong formation house. Nya usa sad sa may Tabuan area. Kinsay nakaadto sa Tabuan, sa Pasil, sa Cebu City, kamong tanan hopefully nakaadto sa Cebu City, no? Okay, mga hilomon kayo. Tabuan. Very good. Si ma'am nakaadto siya sa Tabuan. Very good. So, actually, taga-Tabuan man ko. I live in Tabuan. Unya, ang akong mission diha sa Tabuan is youth coordinator. Ako ang youth coordinator sa among mission sa syudad. Okay? So anyway, I'm so happy to meet you. Hopefully after sa recollection, makaila-ila sa ta, no? But ang recollection sa una. So, let's enter into our recollection, no? So ang title sa atong recollection karong hapon kay Prepare the Way of the Lord. No, prepare the way of the Lord. Is there someone, sige, para magawas sa inyong tingog ba? Dapat someone diri nga nakahinumdum nga kinsay tao sa Biblia nga nakaingon, nakasulti, prepare the way of the Lord. Kinsa may kaha? John Baptist! Wow, grabe dyan si sir. Ato siya pagpakan. Very good, sir. Wow, amazing. John the Baptist. No, John the Baptist. Very good. And yeah, I think it was the second Sunday in Advent. So ang ikaduha nga Domingo sa Adviento, nga ang kaning prepare the way of the Lord, mao ang atong ebanghelyo sa misa. No? Sa ikaduha nga Domingo sa Adviento, I think. Basta nagsayop ko. Magkasayop po si Father. But, so kaning siyang prepare the way of the Lord is a very important part sa atong Advent journey. No? Basta, magkatawa si Mama. So, basta mo andam kita sa Pasko, importante nga ato siyang kanang that we really think about what this means. How do we prepare the way of the Lord sa atong kinabuhi, sa atong kasing-kasing, para ang atong Pasko nindot man. No? I'll give you an example. Ganina, ganinang buntag, after sa Misa de Gallo, natulog ko.
natulog kay gikapoy. Okay, gikapoy dyan si Father after sa Misa de Gallo. Unya, so samtang nga nagtulog ko, nakadawat ko text sa among postulant nga na siya sa ubos sa among mission house. Ingon siya, Father, naaman ang mga sister. Naman siya diri. Kuwahon ni mo. So, hoy, naman di mga sister. Ay, wag ko na andam. Ako sa pijama, anak, nagtulog. Anak, giduka. Si sister diha. Mama di ay. So, anak, Jud. In other words, wala ko nakaandam sa ilang pag-abot sa among balay. Wala. Magid ka, natulog man. Natulog si Father. Wala ko nakaandam. And I felt bad. I said, oh my goodness, dapat ka nang muhuwat ko sa mga madre. Hi, sister. Anak ba? Pero wag yun. Hi, sister. No, that was my face this morning. No? Pero, pag-abot na ko diri sa Teofilo Kamamot nga church, oh my goodness, ang mga sisters, nakaandam sila. Nakaandam dyan sila. Maayo, gid kaayo. Mas maayo, gid ilahang pag-andam sa ako ang pag-andam ganinang buntag. Kay, pag-abot na ko sa refectory na oh, Father, na snacks. Father, na ay kape. Father, na ay, oy, lami kaayo po ng mga snack. No, happy kayo ko. Happy, nindot kaayo ang akong pag-abot diri sa Teofilo Kamamot tungod kay ang mga madre nakaandam. Di ba? Yeah, hopefully, ang ilang pag-abot sa amoa, nindot sad, bisan wala ko kaandam. No? I think it's the same sa atong celebration sa Pasko. Kung dili kita mo andam sa celebration, kung dili kita mo andam sa atong kasing-kasing, sa pagdawat, sa atong Ginoo, dili siguro super nga nindot ang atong celebration. No? It's important for us to prepare ourselves. Okay na, kasabot mo, anak. Nga dapat mo andam, atiman na to ang atong pag-andam sa kasing-kasing para inig-abot ni Jesus, nindot ang celebration. Happy jud. Kay ready man jud. We are ready to welcome Him. So mauna nga, prepare the way of the Lord. Mauna katong tema para andam kita sa usa ka nindot kaayo nga pagsaulog sa Pasko. Okay? Very good. Kabutan jud mo. Ready, Father? Yes. Very nice. Very good. Kapalo mo sa Cebu City, usa sa akong mga mission kay sa I won't say the name of the school kay mag-live ta. But mag-high school chaplain ko sa syudad. Kanya kasagaran, ang mga estudyante sa night school sa akong mission kay mga kiat kaayo gyud, mga kiat kayo, mga buhi kayo, sige sila dagan everywhere. So I have to be very hi, okay, sige, let's come over here. Very kanang buhi kayo. So, pero kamo mga butan kayo, it's very nice. Very nice, kid. Sayon ra kaayo mag-preach today, oh. Sige, so, mauni ang atong verse that will guide us today. We will prepare the way of the Lord. Parehas sa giingon ni John the Baptist. And then there's also another verse I wanted to show you. Okay, so that's Mark chapter 1, verse 3. Now, prepare the way of the Lord, make straight his paths. Okay? So, mauna ang first. And then, kani siya, ganahan sad ko ani nga verse. Because I was thinking, unsa man kaha ang mga verses sa Biblia about sa kanang pag-welcome ni Jesus. No? So, I think kanina sad, purita mag-think sa kanina verse also. Lift up your heads, you gates. Be lifted up, you ancient doors, that the King of glory may come in. No? Inig-abot na to sa Pasko, si Jesus, the King of glory, no? He will come in. So, of course, we need to prepare His way. Andamo na to ang iyang dalan. But also, ablihan na to ang mga pultahan sa atong kasing-kasing. Hindi man nga image, no nga, ablihan dyan na to. We need to open our hearts
Usahay ganahan kita mag-close atong hearts. We don't like to let Jesus in kay sakit, kay makasasala. No, we need to open up the doors to Jesus, that the King of Glory may come in. And so, okay, so kaning duha ka verses, I was thinking about this. Unsa man di ay pag-preach, ani kanang prepare, kanang mo abli ang mga doors. Pero kana siguro kay very, unsa man ni, kanang how to make this practical, no, more simple, para makaandam kita. I thought of saying it this way. Lahi siguro siya nga way to say the same thing is we also need to make space. Can you say that? Make space for Jesus. To make space. And that is the main image we will use today. To make space. Kay kung puno na ang kasing-kasing sa daghan kaayo mga worries, kanang kulbaan, mga kalisod, of course, si Jesus, wala siya space. Wala siya space sa amo. So how to make space for Him? How can we do that? Let's see. Make space. Mo na siya kanang maglimpyo ba? I don't know about you, pero ako, kasagaran, ang akong kwarto, hugaw kaayo. Si mama katawa. Di siya mo tuo. Usahay ang kwarto sa mga pari po, hugaw kaayo. Taghan kayo mga butang. No? Because usahay, wala ko time maglimpyo sa akong kwarto. And so, oh my goodness, it's very bad. No? Kana mga, akong mga shoes na dira, akong mga bag na dira, akong masket na dire, akong libro na sa diha, akong, ano ba? Wala na space. Musod. Kung sa akong room niya, asan ko maagi, ano? Asan ko maagi? Hugaw kayo. Hugaw. I think, bisan duhara ka adlaw ang nabilin before sa Pasko, we can try, during this recollection, to clean up our hearts for Jesus. Maglimpyo. Para na siya space. No? Para enter niya sa atong kwarto, welcoming, make space. Pero of course, usahay, dili kita ganahan maglimpyo. But sige lang, let's try. I think another way na maka-make space kita para ni Jesus is actually ang inyong buhaton karon. Nindot kaayo. Kasagaran, kabalo ko na ako sad nga busy kaayo. We like to say this. Kumusta man ka? Busy. No? Kumusta man yan? Busy kayo. Mga studies, mga dapat buhaton, mga maglimpyo sa balay, mga dapat iluto, mga dapat no? Daghan mga dapat buhaton. Labi ng mga estudyante. Na mga estudyante diri sa kamot. Kamo mga estudyante? Daghan mga studies, no? Daghan mga studies. Pero humana ang klase, no? Humana karon. Mag-Christmas break. So perfect. Dili sila busy? Perfect for recollection? Very good. No? Usahay busy ta. And that's normal. That's normal. But diha sa atong pagka-busy, do we know how to make space for Jesus? Bisan busy ta. Basin dili mana kanang mausab. Hangtod sa Pasko, busy gyapon. But how nga bisan busy ta, how do we make space for Jesus? So, here we go. Let's look at how we can make space. Unsaon man di ay. Kana, limpyo kayo nga kwarto, no? Sana all. Sana all kay akong kwarto, dili jud ingon ana. Dili jud. No, actually, so that's why you can see, I'll say something before we talk about this, is actually, kabalo mo, kani ang mga reflections sa kaning recollection, kanato, is mura sila jud akong mga personal discovery pud sa kaning Advent recollection. So it's also a way for, I'm very happy ba? Happy kay ko mag-share sa unsay akong murag discover this Advent season. Okay,
So unsa man ta mag-make space. Kung busy kaayo, unsa man. Kung wala ko'y time, wala ko'y energy, unsa man di ay. Okay? First step, first suggestion nako. This is the part that is not fun. Okay. So basta hugaw ang kwarto, dapat limpyo. Dapat limpyo, no? So I think we can all think of things. So I'll read this first. Take things out, itangtang ang mga butang, that distract us from His presence. Okay? So sa Bisaya nga murag itangtang ang mga butang nga makapawala sa atong kanang attention bitaw niya. If distracted kayo ta, if we have lots of things inside, basin dili busy, but basin daghan kayo kanang mga worries, mga hunahunaon, or mga kalisod, things that distract us from His presence. Kabalo ko nga, dinhi sa Teofilo Kamumot Shrine, ganahan ta mo ingon nga, sa dughan, anaa ang Diyos. Di ba? And it's so true. Naa siya. That's the title of the book. Maura akong basahon, title. Sa dughan, anaa ang Diyos. Anaa gud siya. And He wants us to be present to Him, to be present to His presence. So how do we take out things that distract us from His presence? So kung ako mag-share, I think usa sa akong mga pinakadako siguro nga distraction. I'll be very honest with you. No, ako sad. Ang social media. I'll be honest. I don't know about you. Basin kamo okay ra mo ana, pero ako naglisod usahay. Labi na kay na ako'y apostolate sa TikTok. No, so TikToker man ko. So because TikToker ko, ganahan ko mo tan-aw sa TikTok para kay ibaw unsay mga dapat kana mga trending nga video para basin ay ko'y mga idea or ana. Anya anay tabo. I say, sige, I have 2 minutes, no, before dapat ko mag-meeting. Sige, 2 minutes rin, mag-scroll. After 10 minutes, 10 minutes din na ba? Oh my gosh, late ko sa pag-ampo. Dagan sa pag-ampo, sorry kayo na. Busy ko. Busy day. TikTok, ragid na. No? It's very true. For me, lisod kayo. And I'm sure there are some of us here nga naglisod na, no? Because, yes, social media is very good. No, daghan mga nindot kaayo nga butang nasa social media. And it's true. We can learn lots of things. No, nindot man. That's why subscribe sa akong TikTok. But sometimes it's true. Pwede siya mahimong distraction. Pwede siya mahimong distraction sa presensya sa atong Ginoo. No? So, sa social media usage nako, what I try to do, naningkamot ko, pero dili siguro kanang always good at this, is I try to make sure nga ang akong paggamit sa akong phone is appeal also sa paggamit sa akong phone is mubasa sa Biblia. No, we'll get to this later. But na ako'y Bible app sa akong phone, anya na ako'y kanang group of friends where we have a group chat, and every day, kada adlaw, we send a screenshot sa atong mga phones na mobasa kita sa Biblia. No? It's one way to make space for Jesus. Mobasa sa Biblia sa imong phone before nga mag-TikTok. But kabalo ko lisod, no? So, ang social media, we can also maybe, it's good sometimes to try to limit our social media. But of course, dili man na sayon. I think also
another way usa sa mga butang nga makapawala sa atong attention sa presensya sa Ginoo sa atong kasing-kasing is also ang mga news. No? Ang mga news. Maayo man ang mga news, but they can also be ways to make us worried. No? Mga worry. Or, ano pa man? Ang mga chismes. basta daghan-daghan jud, mga distraction. No? Maka-relate mo, ani? Mga social media, mga news. Na mga tao nga maka-relate, ani? Nga usahay maka-distract. Yes? Or no? Yes? Ikaw, ma'am, naka-relate ka? Naka-relate? Nakasabot ka nga usahay na yung mga distraction? Naagyod, no? Naagyod. Si ma'am, ingon siya na naagyod. Kinsa pa? Ikaw, ma'am. Ikaw, miss. Na yung mga distraction, usahay? Yeah. Naagyod. It's a natural thing. It's true. Natural thing. Natural man, no? Of course. Very good. Very good. I'm feeling you are ready for Christmas. No, it's very good. Kinsa pa? Kinsa ang mag-struggle diri? Let's just be honest, no? Kinsa usahay mag-struggle diri nga kanang sa kasobra sa social media? Isa kamot. Wala de. Wow, ang mga amazing jud mo. Ikaw dong, mag-ampo ka? Very good. Very good. Okay, so that's the first thing, no? To take out things that distract us from our presence, from the presence of God, right? Okay. Let's go to the next one. Okay, kana siya lisod. Okay. This is the second way. Mao na ay kaduha nga pamaagi nga pudita mahimo og space para ni God. So basahon nato, a positive understanding of make space. Ganahan ko sa kaning word positive, no? Kay hangtod karon sa atong recollection, ang akong mga example sa kaning make space are actually mga negative. No? Maglimpyo, kanang kalisod, ana, ka-busy, ana, no? Mga negative. And we think, mao di ay, make space para sa Ginoo. Lisod man na. Lisod? It's true, no? Lisod. Ma-lessen sa atong usage sa social media. Lisod man na, oy. Pag find some time to read the Bible, lisod man na, oy. No? Yeah, the danger with this one, ang kakuyaw, ana, is ma-discourage kita. No? Ma-discourage. Kasi, oy, Father Sam, di lang sa. This is too difficult. Di lang sa ako mag-andam para ni Jesus kay kaning make space, perting lisod, ana, oy. No? Yeah, busy kayo. Kasabot yun si mama. No? So, unsay siguro nga positive kanang nindot para excited kita mag-make space para ni God. Ready na mo? Already. Okay. To start this part, I will tell you a story. Ganahan mo mga story? Yes? Yes. Okay. Yes, Father. Finally, kay giduka jud na mi. Ganahan mo mga story? Mga story? Okay. Kamusta Luyo? Ganahan mo mga story? Okay. Very good. Okay. Wow. All right. So, kaning a story goes like this. Mga duha ka semana ang nagi. Pag-upa. Bitaw, pag-upa. Nag-andam ko para sa among dako kaayo nga fundraising event sa syudad. Dako kay siya. Anya kanang lisod kaayo kay akong ang in charge sa program. No? So kanang mag-contact sa mga choirs nga mo kanta, mahimo sa PowerPoint, mahimo sa kanang program gyud nga kinsa mo kanta ani, kinsay sunod, kanang ana ba. Daghan kay mga preparation. And honestly, the day before the event, so happy na gyud ang event. Hay, na-stress ko. Na-stress
Na-stress kaayo kay daghan pagkaayo kog trabaho. Daghan kayo, na-stress. Unya, katong buntag sa day before the event, nga hapit na ang event, magtrabaho ko dahil sa akong computer, na-stress kayo. Ay, dapat ko mabuhat na ini. Ay, hapit na gyud ang event. Na-stress. Ano ba? Na jud akong utok. Unya, nag-buzz akong phone. Bzz, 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 bzz. Sino man yun? Ay, kay busy ko. Di ko ganahan mag-anak. Magtanong sa akong phone. Kay busy. Bzz, bzz, bzz. So, sige, kinsa man kuha na ko ang phone. Uy, si mama man Ako mama. Na-surprise ko. Tungod kay, actually, ako mama, kuan siya, siya pod busy kaayo. Kay siyam, mami kabuok nga, igsuon, siyam. Unya, ako ang kamagwangan. So, daghan kay siyang trabaho, as in. Kay, mag-work pod siya, teacher siya. So, teacher siya, unya, daghan kay mga anak sa kanang, sa among balay. Busy kayo. Ma-stress kayo siya. And it's panagsa ragyod nga ang akong mama mo tawag siya nako. Panagsa ra kaayo. Kay kabalo siya nga kato si Sam diha dako na siya. Okay naman, pari na siya. Okay naman kaayo, no? And actually, panagsa ragyod may magtawag. It's very sad but it's true. So, sige, let's go back. So mag-buzz akong phone. Bzz, bzz, bzz. Si mama. Unsa man busy ko? Di lang sa kamutubagan No? I was tempted nga, di lang sa, mama, kay busy ko. I don't want to do this. And I also know nga, I forgot to say something. Ang akong mama, pareha siya nako, tabian kaayo. Tabian. Hay, kung duha ka tabian, sa phone, wala na human. Wajud. Pakalabay, duha ka oras. Tabi pag yun. No? So I know, if I pick up the phone, hi mom, patay yun. Ang akong mga preparation. Patay yun. No? But I don't know why. In that moment, when I saw my mom call, I said, weird day, ani. Pero sige lang, mudawat ako. I will pick it up because kabutan ako mama, oy, mo tawag siya nako. Na-touch ko. No? I like it. So I said, sige. Whoop. Hi, mom. And I called her. Ingon siya nako. So akong kanang Bisayohon sa iyang English, ha? Ingon siya, Dong, kumusta man ka? So, okay naman, unsa man. Busy man ko, pero okay naman. Dong, kuan? Tagtanaw ko sa imong Facebook ba? Nagtanaw di ka sa akong Facebook? Murag daghan kayo kag mga events diha, uy. Murag busy ka. Bitaw, daghan kayo. So I was thinking, katupag gahapon event na pod, and day before. Bitaw, nag-preach ko Recollection diha. Bitaw daghan kay events. Nya kabalo ka, kanang kabalo mo, cute kaayo iyang gisulti. Siya, actually, ako rin ganahan is kanang mo tawag ra ko nimo para just to ask if you're okay. Okay ra ka? Oh my goodness. Na-touch ko. So, kabuto na ko mama. Uy, my gosh, no? It was so cute. And I said, maura di ay ma? She said, kanang, murag, gikapoy jud ka sa mga picture diha sa Facebook. Okay ra ka? So, okay naman. Kaya nako. We have big event tomorrow. Niya, ana. And so, after that, nagtabi mi, usa ka oras. Nagtabi-tabi. And after that phone call, I was thinking to myself, hoy, I am so happy that I decided to pick up that phone call. So happy. Because honestly, after nga phone call, happy kay ko. Happy good. Bisan busy, I was very happy because kabalo ko nga kanang my mom cares for me. No, magtanaw siya nako. Kumusta man ka? No? Almost first time in my life nga nahitabo ana. Like na-touch kay ko. And then so that's when I was thinking ba. Mao ni akong gi-learn
gi-learn from this experience? I think kasagaran sa atong Adviento, this time in Advent, we are very busy. Very busy. Nya bisan didi Adviento, busy. No? Mag-eskwela, mag-atiman sa mga anak, maglimpyo sa balay, magtrabaho, mag-sacristan sa simbahan, mukanta sa simbahan, mag-andam mo mga recollection sa mga madre. No? Daghan kay tabuhaton. And sometimes, when we think, kinahanglan ko mo ampo or kinahanglan ko magbasa sa Biblia, our first reaction is like sa akong reaction, no? Sa katong pagbuzz sa akong phone nga, bzz, bzz, bzz. Hoy, mama, samo ka. No? That's our first reaction. Dapat ko mag-ampo. Hoy, busy man ko. Wala ko'y time. Samo ka. Diba? But ang akong gi-learn is because naka-decide ko, because I decided to pick up that phone call, I knew nga ang rason nga akong mama gusto siya mong tawan ako is dili lang para mag-interrupt bitaw sa akong pagka-busy, but it was to love me, to care for me, to ask me, kumusta man di ay ka? Diha si mong pagka-busy, diha dong, kumusta man? No? And I said, wow, grabe man eh. Kay pare hamang good ang atong Ginoo. No? Sometimes we think, kanang samo ka bitaw, dapat ko magsimba kada Domingo? Ay, wala ko time. But when we think that, ang aturang tanawon kay ang negative, no? Katong first level, ang negative. Oy, kapuya maglimpyo sa balay, kapuya maglimpyo sa akong kasing-kasing. But do we see also the positive, no? Now, if we do that, we will see why. Ngano nindot kaayo magampo. Nindot kaayo mag-andam para sa Pasko. It's because Jesus cares for us. No? Imagine, sa inyong pagka-busy, sure good ko nga, kaning miyaging mga tulo ka buwan, you can think to yourself right now, and let's imagine, no? Kamong tanan, usa ka adlaw, or usa ka semana, nga naggrabe jud mo ka-busy, or grabe jud mo ka-stress, no? And it was very difficult for you. I'm sure at that time, sa inyong pagka-busy, the Lord Jesus was asking you, kumusta man ka? No? Are you okay? Because I care for you. No? I want to be part of your life because I care. No? So, kung mag-andam kita, dili lang para kanang sample ko mo, andam ta sa, sige lang, atong mga sinina, kanang mga sinina, example for Pasko. It's not just to look beautiful. Dili lang para magwapo, magwapa, but it's to receive God's love. Because we know that someone loves us. We know someone cares. No? Kasabot mo? Okay na, like maka-relate mo, ana. No? Mauna ang kanindot sa mag-make space. Mag-make space for God is especially the positive side. So just like ang ako mama, nagtawag siya nako, I think every day ang atong Ginoo mo tawag pud siya nato. Imagine if we each have a phone. Anya, bzz, bzz, bzz. Anya, ang nakita sa phone is ang Ginoo. Ang Ginoo di ay. Every day, He does that.
And it's our choice. Pwede ta mo pili. Pwede ta mag-decide nga dili kita mo tubag. We can say, busy ko Ginoo, dili lang sa. And of course, He will still love you. Pareha man sa akong mama. Kung wala ko kanang tawag sa akong mama o magtubag sa akong mama, nga siyang phone may pick up, hi ma'am. Kung wala ko nabuha ana, sure good ko. Gihigugma ko gyapon sa akong mama. Gihigugma gyapon. It's the same with our God. If ever wala tay time, no, we are still loved by Him. But wow, kanindot. If we pick up that phone and say, hi God, Maayong hapon Ginoo, maayong hapon Jesus, kumusta? Because each time He will say, ikaw, kumusta? Ikaw, are you okay? I love you. No? Positive way to make space. Kabala mo sa so before nga mag-pari ko, before nga mag-brother ko, sa una, musician, violinist. I played the violin. Mga violin, ano ba? Anya, usa sa akong mga favorite nga orchestra director, murag musician, na siya nindot kayo nga ipangsulti. Ingon siya, when you love something, you always have time. Always. No? Kay gipangutana siya kanang unsa man day sir kanang daghan kay tang mga tours no nagbiyahe siya everywhere. Yeah, he always finds time to practice. Always. Bisan na siyang hotel room and practice siya. Always find time. And mao na iyang gisuti, if you love something, basta mahigugma ka sa kabutang, you always have time. No? Another example of this is, of course, maybe kamong tanan diri nakasuway og mga crush, no? Or mga uyab. Mata na sila. Basta na amoy crush, basta na amoy uyab, if they text you, of course, matubang, of course, you have time. Bahalag busy kaayo. Bahalag murag kadaghan kay dapat buhaton. Basta, pwede tayo mag-video call? Pwede ra kaayo. No? Pwede ra kaayo kinaman. Lipay kayo na yun. If you love something, you always have time. No? So I think, kung nindot ang atong pag-andam sa atong Pasko, importante na sad nga mangayo kita sa grasya nga mabag-o ang atong gugma para ni Jesus. Kay gasa man na niya. O gasa man na. Dawato na to ang kaning gugma para niya. And then it will be easier. Just like when your crush calls you on your phone, you say, oh, Tosh, okay. Hi, kumusta? No? Na ay mga makarelate ani. Oh, very good. Okay. Very good. So let's just say, let's see, 2:30. Okay. So kani, I'll just show you some verses nga murag kaning akong gisulti kanina nga ang Ginoo is asking you how you are doing, kumusta? No? Ang akong gipangita sa Bible mao ni ang mga verses. No, this is from the Old Testament, no? So kani, therefore I am now going to allure her. I will lead her into the wilderness and speak tenderly to her. Nindot kaayo mga verse. No? Ang Ginoo, ganahan siya nga kamo nang duha usahay. Magchika, no? It's true. It's very true, no? Sometimes we think nga ang pag-ampo ko na siya kanang musimba-simba ra, mag-amahan na mo, maghimaya ka Maria. And that's true, nindot. But ang tinuod nga pag-ampo is kamong duha. Ikaw, imong Ginoo, si Jesus,
magtabi. No? Spend time with each other. Another one, listen, my beloved is knocking. Open to me, my sister, my darling, my dove, my flawless one. No, kana siya nga, song of songs. No, nindot kayo. Ang Ginoo, kanang gihigugma kitang tanan sa Ginoo. Okay. Okay pa mo? Okay. Sure good mo? Na-I break, sister? Or wala? Wala na-I break? Hangtod sa mga alas 3? 3? Okay, sige. So, madayan kita, ha? So, kaning next part is become a way of the Lord. So, actually, nagsayap di ay akong PowerPoint ganina. So, ako nang basahon. So, kani siyang prepare the way of the Lord, no? Sa taas. Makita mo? Sa taas. Unya, so katong sa ubos, ang first part is to prepare the way of the Lord. No? So, katong first part is ang atong gihiskot hangtod karon. No, ang prepare the way of the Lord. How to prepare. So, katong negative, nga dapat itangtang sa mga butang sa atong kinabuhi nga makapawala sa atong attention diha sa presensya sa Ginoo sa atong kasing-kasing. Okay? Anya ang positive na sad na ang Ginoo murag everyday ang Ginoo motawag siya ninyo to ask kumusta. Right? That's what he wants to do. And mao na nga nindot kay mag-make space for God. And now, so katong ang first part. Ang kaning ikaduha nga part is called become a way of the Lord. Become. So instead of mag-andam kita sa dalan sa Ginoo, this might sound strange, but mahimong kita dalan sa Ginoo. Okay? Kasabot mo? Okay, ha? Sige. So, to start this off, I will tell you another story. Okay ra? Ganang mo mga story? Yes, very good. Okay. I will tell you another story, ma. Change sa kuguan. Kita mo sa picture? Wala. Ngit-ngit kayo. Ngit-ngit, man God. It's normal nga lisod. Makita sa picture. Ang kanang nga picture is kuan. Picture sa among mission. Kay nag-mission ko sa bukid pag December 9 man to. So, tanaw sa picture akong inom sa tubig. So, I will tell you the story. Unsay story behind this picture. Excited mo makaibaw unsay na itabo sa picture? Okay. So, nag-mission ko sa bukid sa Montalongon Dalagit sa may Osmeña Peak. Kinsay nakaadto sa Osmeña Peak? Isa kamot. Ikama. Very good. Daghan kayo. Nindot kayo siya nga lugar. Diba? And diha sa may Osmeña Peak na ay barangay nga gitawag Basang Pangpang. As in, layo siya sa bukid. Super kay layo. Super kay layo. It's so far, si Sister Kataw, it's so far nga layo kayo nga wala sila'y parokya diha. Wala man. Wala si simbahan. Tungod kay ang parokya nila is layo man good. Layo kaayo. Nasa Matutinaw sa ubos. Unya ang pari sa Matutinaw, dili siya kaadto kada semana sa ilaha kay layo gid kaayo. Wala nay tarong nga dalan diha. Dili pa di magsakinan pano diha kay lisod kaayo. So usahay ako ug akong mga kauban nga brother moadto mi diha kanang mumisa
magkatikisim sa mga tao diha kay wala sila'y parokya. Okay, so here's what happened. Pag December 9 na December 8, mga alas 5 sa hapon, nag-drive. Gikan sa Cebu City. Unya, basta, gikan sa Cebu City, padulong sa south, mag-highway. Kanang highway, no? Padulong diri ba sa car. Mag-highway. Okay na kayo. Nay mga traffic gamay, pero okay na dyan. Mag-highway. Unya, niabot mi sa may Pari area. Unya, dako kaayo ang dalan. Super kay dako. Naay ka ng part nga medyo mga 1 kilometer. Nga dako kayo siya. Super big. Makapaspas kayo. Excited kayo ko. Paspas kayo si Father. Dako kayo. Smooth. Murag sa Amerika. Ano ba? After kana nga dako kayo nga dalan. Ang dalan mahimo siya mas kamay. So, magpadayon mi. Mag-music. Music. Chika. After pila ka kilometros, mag-left turn mi. Padulong sa bukid. Oh, mas kamay ang dalan. Dayan gyapon. Okay. After pila ka minutos, mas gamay ang dalan. Mga one way. Taas kayo na. Nagsaka sa bukid. Hangtod. Naay construction diha sa bukid. So, oh my goodness, hadlok kaayo. Kaya dili lang siya, one way. But, naay ka ng, ano sa gitawag sa Bisaya, ka ng cliff ba? Pang? Cliff. So, mag-drive me. Like, construction dito sa kilid. Yung cliff na diya. Hadlok kayo. Hadlok yun. Gamay kayo ang dalan. Gamay kayo. Hadlok. Akong kauban nga babae nga missionary ba. Kay dagan-dagan na may mga 6 kabuok. Pero naiusa nga hadlok kayo siya. Father! Kay gamay kayong dalan. Okay na dahil ka nang hinahinan ako, ha? Father! So, anyway, after sa katong one way nga na construction, niabot mi sa barangay nga Basang Pangpang. Sige, abot na. Nagparking mi. Pero actually, wala pa niabot. Lakaw. No? Tungod kay ang sakinan, wala siya kaadto sa, actually, ang gitawag dyan sa among giadtuan kay Santa Cruz. So sige, nigawas mi sa sakinan, kuhawon atong mga sack o mga backpack. Unya, so kani nga photo is kato pagbaktas mi. This was mga alauna sa buntag. Alauna, kadawon. Wala pa kadawon di ay. Ngit kaayo. Katong mga suga kay ang atong mga cellphone, no? Atong mga cellphone. So nagpicture ko kay kanang nalingaw sad mi. Kay it's very late in the night. Anya makakita mo sa dalan. Murag way daan, no? Murag wa gyud. Pero gamay jud kaayo siya. And katong gamay kaayo nga dalan is the only way na makaabot kita sa Santa Cruz. Sa katong mga tao nga wala sila'y pari, wala sila'y parokya, no? Mga farmer. So katong nga story, I was thinking ba, usa sa akong mga dako kay nga learnings ba sa kani nga story, is we often say that, and it's true, see, Jesus is the way to heaven. Nagadugo mo sa kaning verse sa Biblia nga, Jesus is the way, the truth, and the life. Right? It's true. It's very true. Sama ra gihapon nga example. Basta gusto mo
kanang gikan sa Cebu City moadto sa Basang Pangpang, dapat jud moagi sa highway. Sa highway. Dapat jud. Kung walay highway, wala jud mi makaabot sa Basang Pangpang, di ba? That's like Jesus. Jesus is the way. He is the highway. The dako kaayong madalan that everyone must go through para makaabot sa langit. No? So kung siya ang dako kaayong madalan, pero kung I have a question for you. Sa katong among mission sa bukid, if there was only the highway, giunsa man di ay namo pag-abot sa Basang Pangpang. Lisod kayo. No? Kung highway ra gyud, imagine after sa highway, magkudura, wala na idan. No, wala. Ay, layo pag yun, wala na idan. No? Lisod kayo. Lisod. And I was thinking, yes, Jesus is the way. Right? The way. Prepare the way of the Lord. Jesus is the way. Pero kinahanglan sad kita sa mga gagmayng agyanan para makaabot sa bukid. Kung highway ra gyud, wala may makaabot. Wala. Ang kaning mga gagmayng agyanan nga dili highway, lisod-lisod, mas gamay, usahay under construction pa gyud. Kaning mga gagmayng dalan kay kita. No? And I'll tell you why. I'll tell you why. Na ay mga gagmayng bata diri, no? Usa ay mga gagmayng bata. Unsa man sila pagkahibaw nga ang gihigugma sila sa Ginoo? Unsa man? Anybody want to answer? Kung naay mga bata and they need to know nga gihigugma sila sa Ginoo na si Jesus nag-antos para sa ilang mga sala para makaluwas kita. Unsa man di ay? Unsa man? Kinsa ang magsulti? Kinsa? Kamu na may idea? Kinsa magsulti? Kinsa man? Or example, let's take an example. Can you say Inday? Kinsa yung name mo? Anthea? Anthea? Sige. Let's pretend, no? Nga si Anthea, wala jud siya kahibaw nga gihigugma siya sa Ginoo. Kanang wala jud siya kadungog. What would we do? If ingon ana siya, unsa imong buhaton? Unsa imong buhaton? Ha? Unsa? Share? Share sa love sa Ginoo. Yes. Unsa man imong pagbuhat ana? Pag-share ni Anthea nga gihigugma di ay siya sa Ginoo. Unsa man di ay? Sa works, but also the words, no? You would say, Anthea, gihigugma ka sa Ginoo. Di ba? It's true, no? Pero kung inunana, it's kanang ikaw ang magsulti or ako. Unless Anthea na siya direct revelation from God nga ang Ginoo mag-apparition niya, Anthea, ako si Ginoo. Gihigugma ka nako. Na ba? No? Pero panagsa na itabo ana, no? Panagsa ka.
I think kamong tanan diri wala nakakita jud sa naong sa Ginoo no nga mag-istorya ba. So what I'm trying to say is if Antea wala gud siya na nakadungog nga gihigugma siya sa Ginoo, kinahanglan siya og mga tao nga magsulti niya. Gihigugma ka sa Ginoo. Oh, mao ba? Oh, nindot kayo man na. And then after ana, si Antea, ato siya sa laing tao. Magsulti. Kabaw ka, gihigugma ka sa Ginoo. Diba? Anya, mas surprising usa. Mao di eh, kinsa man ang Ginoo? No? Guys, this is how mauna kinahanglan kita og mga gagmayng agyanan para makaabot ang gugma sa Ginoo sa tibuok kalibutan. No? Ako dili ko Ginoo. Pero makasulti ko ni Antea, makaingon ko ni Antea nga gihigugma siya sa Ginoo. No? So ako, dili ko Ginoo, dili ko ang highway, pero tungod kay kabalo ko nga ako gihigugma sa Ginoo, unya kamong tanan gihigugma sa Ginoo, pwede ko mahimong dalan. Pwede ko mahimong dalan. Instrumento sa Ginoo. So that the love of God, ang gugma sa Ginoo, pinaagi sa akong pagsanyaw, pinaagi sa akong mga ipangsulti, no? Murag gigamit sa Ginoo. Yeah, exactly. Diba? Imagine, let's take another example. Let's say, sige, Antea, nga wala jud siya kadungog, nga gihigugma siya sa Ginoo. Let's take another example. Nga kabalo ko nga wa jud siya kabaw. Pero ako kabalo ko. And yet someone tells me, kabalo ka Father, si Antea ba wala siya kadungog nga higugma siya sa Ginoo. And if dili ko motuo nga ako pwede mahimong dalan, I would just say, okay daw ang Ginoo na magsulti kaniya, dili lang ako. Kay si Jesus ra ang makaluwas sa tanan tao, so siya ra bahala. Huh? Is that right? Dili man. We cannot say that. Si Jesus ra bahala. Okay na siya. Kana dili ako busy ko. No. She needs me to say, Antea, gigugma ka sa Ginoo. And then happy ka siya. Mag-smile siya. Oh, very good. No? I'll say it again. Kinahanglan kita og mga gagmayng agyanan sa grasya sa Ginoo. Kasabot mo? Okay da? Kasabot? I'll give you another example para mag-explain. Basin, nakadungog mo nga na ay mga tao na nag-ingon nga dili gyud maayo mo ampo ni Mama Mary. O kinsa nakadungog? Ayaw sa pag-pray ni Mama Mary kay diretso lang mo sa Ginoo. Di ba? Ana? No? Ayaw sa pag-pray o rosary kay dili man na maayo. Dapat iampo lang sa Ginoo, diretso lang sa Ginoo. No? I think we can see that this is a false understanding. No? Kay if ingon ana ang atong pagsabot, it's like naay si Jesus, nga highway good siya, highway si Jesus. Inya after sa highway, wala. Wala na yung mga gagmayng agyanan. Kay si Mama Mary, dili siya highway, but we call Mary, kitawag niya kanang agyanan sa tanang grasya. No? Mediatrix of graces. So actually, sama siya kanato ang mga gagmayng agyanan. Dili siya Ginoo, pero pinaagi sa iyang pagsanyaw, pinaagi sa iyang tabang,
ang gugma sa Ginoo makaabot or nakaabot diri sa kalibutan. Kasabot mo? Okay da? Sumura siya, dili kayo highway, pero dako gyud nga agyanan si Mama Mary, no? Kay inahan baya sa Ginoo. So si Mama Mary, usa ka dalan. And she shows us, pakita siya ni nato, nga kita, nasad, kinahanglang mahimong dalan. No? Usahay ang mga dalan, pareha na sa kaning gagmay kayo nga agyanan, dili kaayo limpyo. Di ba? Under construction pa gyud. I think kita, kay dili baya kita sama ni Mama Mary, nga murag dako niya, limpyo kaayo nga agyanan, we can feel nga, ay, dili ko angay ani, oy. Unsa man di ay, kanang dalan man ko sa grasya? Dili siguro. Kay, wa ko'y nindot sa kinabuhi. Wala ko'y mga nindot hibawaan. Dili ko maka-preach. Nakasala ba ako? Under construction pa man ko? Diba? We can say that about ourselves. But I'll say it once again. Importante kaayo ang mga gagmayng agyanan. Bisan under construction. Bisan daghan kaayo mga mga rocks ba? Nalisod kayo ana-ana ang dalan. Kung wala na yung mga gagmayng agyanan, ang gugma sa Ginoo dili makaabot sa tibuok kalibutan. Kung dili kita mahimong dalan kaning Adbyento, ang gugma sa Ginoo dili makaabot sa atong isikataw. Jesus is counting on you na mahimong kag dalan. No? Be a way of the Lord. Okay. Okay pa mo? Happy na tayo kanang mahuman, ha? 15 more minutes. Kaya pa? Kaya pa? Okay ra? Kaning mga tao diri sa Luyo, kaya pa? 15 more minutes? Kanang mga gwapo kayong altar server, kaya ra? 15 minutes? Okay. Okay. Just check-in ba? Mag-doctor check pa sa iyong mga naong. Okay pa? Okay pa? Oh, okay pa? Pakiduka? Okay kayo? Sige, madayon ta. Sige. So, let's just review. Review sa, okay? So, first, gitanaw is we have to prepare the way of the Lord. No? So, let's atong mga kasing-kasing. Limpyohon na to ang atong mga murag kwarto sa kasing-kasing para ang gugma sa Ginoo makasulod. And then once we welcome the love of Jesus, basta modawat kita sa gugma sa Ginoo, kita sad mahimong dalan sa Ginoo. Okay? He's counting on us. I'll say one more thing about this. I think we can say, kaning Pasko, karon December 25, 2 days ra, hapit na gyud. Hapit na. 48 hours ra. Less than. No? Ugma is Christmas Eve. Hapit na gyud. I'm sure, kamong tanan diri, you can think of someone in your life who is, di ko kabaon sa man Bisaya ho nani, kanang is counting on you for a beautiful Christmas. Ang ilahang Pasko, karong tuiga, basin kanang usa ka madre, basin usa ka membro sa imong pamilya, basin usa sa imong mga friends, mga workmates. Kung dili kamo mahimong dalan sa grasya, or let's say it this way, kung mahimo mo mga dalan sa grasya, magsanyaw mo sa gugma sa Ginoo, mas nindot ang ilang Pasko. Mas nindot.
because we accepted the love of God. Ako, makahuna-huna jud ko karon sa siguro daghan mga tao tungod kay pari man ko nga if I do not become an instrument of God this Christmas, mas less ang kalipay sa daghan mga tao sa Pasko. Kung ako malipayon, kung ako puno sa gugma sa Ginoo, mas nindot ang Pasko sa uban. No? I know this. Usahay lisod-lisod ba ya? But I know this. I need to become a way of the Lord. So become a way of the Lord. Sige. So ang last is, so kani ang mga Bible verses para murag ipakita na ito nga importante nga mahimong dalan sa Ginoo. So we'll just read one of them. So ang Ginoo moingon siya, "Do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand." Lisod kaayo mahimong dalan sa Ginoo. Pero ang Ginoo motabang siya. Motabang siya. Dili kita mag-inusara ang mahimong dalan sa Ginoo. Okay? Very good. So we will do kaning last mga 10 minutes is ganahan lang ko magbalik sa kaning topic about ang mga dalan sa Ginoo. Diha sa atong mga readings karon Adbiento, kabalo mo nga basin nakadungog mo sa mga ebanghelyo sa misa or sa mga pagwali sa pari, sa mga misa de Gallo or sa mga daily masses nga naay mga tao nga murag importante kaayo nga sige tagbalikon ba istorya. Naay mga tao nga diri nga pwede mag-guess nga kinsa man ayog sa pagtan-aw sa, sa presentation kay cheating man na cheating. Kinsa man ka ang mga tao, mga names ba, mga pangalan sa mga tao nga naa sa atong mga ebanghelyo ba kaning last couple days. Kinsa man? Mama Mary, bitaw, katong Annunciation, no? Ang angel Gabriel, no, comes to her and says, "Hail, full of grace." Diba? Very good. Kinsa pa? John the Baptist. Yes, anasad siya diha. John the Baptist. Unsay gisulti ni John the Baptist sa atong mga ebanghelyo? Or basin wala siya gisulti kay naapa siya sa tiyan siyang mama, di ba? Trick question. Unsay gisulti ni John the Baptist? Wala. Naapa sa tiyan ni yung mama. Kinsa pa? Napa man? Zacarias. Wow, very good. Good job. Kinsa pa? Isabel. Very good. Ang igagaw ni Maria. Yes, very good. Igagaw ni Mama Mary. Igagaw. Yes. Unsay nahitabo ni Isabel? Kapala mo? Unsay nahitabo ni Isabel ba? Oh, namabdos? Bisan ko lang? Yeah? Very good. Oh, kapala dyan mo. Mga bright kaayo. So guys, actually, katong mga tao, si Zacarias, si Juan na magbubunyag, si Mama Mary, si Isabel, ug uban pa, sila ang mga panig-ingnan nato sa mga dalan sa Ginoo. No? I'll give you one big example. Si Mama Mary. Dako kay siyag agyanan. Because tungod kay nisulti siya yes sa angel Gabriel, no? Sa katupag kanang ikaw, Mama Mary, mahimong kita kanang inahan sa usa ka lalaki,
manganak ka, sa gahom sa Espiritu Santo, tungod sa iyang yes, ang Ginoo, si Jesus, nakaabot sa kalibutan. Nakaabot kay mahimo siyag bata. Sudod siyang tiyan. Si Mama Mary, dalan sa Ginoo. Yes, because pinaagi sa iyang tiyan, no? Bitaw, no? It's very beautiful. Pinaagi siyang lawas, ang Ginoo nahimong tao. Yes, we can say nga, in a way, gigamit siya sa Ginoo. But much more than that, she was so united with Jesus. No? So let's first look at, I think ang first nato is Mama Mary. Yes, si Mama Mary. Actually, kadyot. Si John the Baptist Day when I was saying Mama Mary. The Virgin Mary. Kadyot naman kay I already said, nakasultin ako. But si Mama Mary, like I said, dalan siya sa Ginoo tungod kay nahimo siyag inahan ni Jesus. Pero naapay usa ka ebanghelyo kaning miagin mga adlaw katong visitation na kinuno mo ana katong after na mamdos si Mama Mary asa man siya ni adto si Isabel ato siya sa bukid layo kaayo no and then unsay first nga nahitabo pagkita niyang duha lihok ang bata. Oh, very good. Lihok ang bata. Hup. Diba? Lihok ang bata. Yes, nalihok ang bata. Unya, katubitang baglihok sa bata, ilhanan man na. Kanang, it's a sign nga si Isabel na puno sa Espiritu Santo. It says it in the Bible. Ganang gisuwat yun. Si Isabel, puno sa Espiritu Santo, nag-ingon, blessed is she who believed. Blessed, blah, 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 blah. No? So let's think about this. Hunang-hunat sa nato. Si Isabel, na puno sa Espiritu Santo, tungod kay si Mama Mary, nagbisita. Huh? Is that crazy? We can think nga, huy, ang Espiritu Santo, gihatag sa Ginoo, mana. Diba? Diba, sister? Gihatag sa Ginoo. No? So, giunsa man di ay si Mama Mary, pagbisita ni Mama Mary, nga napuno ang Espiritu Santo ni Isabel. Si Isabel. Huh? Di naman na siguro sakto. Kay, gasa sa Ginoo. That's where we see Mama Mary, siya usa kadalan sa grasya. No? Pinaagi sa iyang pagbisita, sa iyang igagaw, na puno sa Espiritu Santo. This is beautiful. Sometimes, I think, we think nga basta na ay kanang tao nga nag-antos o nag-struggle. Ako guilty jud ko ani. What do we say? Oh, okay ra. I'll pray for you. Diba? Antos ka? I'll pray for you. See you. Bye-bye. Ana, lakaw na yun. No? I'll pray for you. Okay ra. Ang Ginoo na bahala sa imong problema. Diba? Everyone is smiling, thinking, oh, nakabuhat ko, ana, Father. Yeah. And that's very good, no? It's important to pray for other people. And that's very good. But what we see sa paningina ni Mama Mary is we see nga, pinaagi sa atong pagsanyaw, pinaagi sa atong buhaton, sa atong pagbisita sa mga masakiton, sa atong pag-istorya sa mga tao nga maginusara. Because of our good deeds,
people can meet Jesus. And that's real. Tinuod man na. Tinuod. Nakoy story. I'll tell you, last story man kay happy naman. Kabalo ko nga, patanon pa kaayo ko nga pari. No, patanon pa kaayo. So wala pa ko'y daghan kay mga experiences. Pero I think ang akong paboritong sakramento nga akong mga gihatag sa mga tao is confession. Ganahan kay ko, nindot kayo. And I remember many times, kadaghan mga times nga, amazing jud kayo. Nga, sige, so magkumpisa lang tao, anana. And then, when I say the absolution prayer, kada bitang prayer nga at the end of confession nga, ang pasaylo sa Ginoo gyud nga mahitabo jud siya. It's amazing. Many times already kadaghan mga higayon, and every time I'm so touched. Nga after kato nga prayer, absolution prayer, kanang I forgive you in the name of the Father, Son, Holy Spirit. Ana, usahay after sa katong prayer, muhilak ang tao. Muhilak siya. Kay nakakita siya sa iyang Ginoo, sa pasaylo sa Ginoo. And it's so touching. Kay sometimes I think, bitaw tinuod. Yes, ako ang naghatag sa sakramento, pero ang Ginoo baya ang nagbuhat. No? And of course, special kaayo mana sa mga pari because makahatag may mga sacraments. No? Basta ang pari magsulti during sa misa nga kini mao ang akong lawas, it's really Jesus nga magsulti ana. I say that in Jesus' name. So it's very powerful good. But it's the same for all of us. It's the same. It's the same. Basta kamo magpasaylo sa imong hisikataw. In a way, makasinati sila sa pasaylo sa Ginoo. No? They are reconciled with God. Of course, I know, lisod kaayo pagpasaylo. Sometimes it takes a very long time. But pinaagi sa atong mga gagmayng dalan, people can experience God's love. So, kung si Jesus, karong Pasko, muabot siya sa atong kalibutan. He is counting on you. Kinahanglan siya sa mga gagmayng agyanan. No? Para makaabot ang iyang gugma sa tanan mga tao. Sa tanan mga tao. Kitang tanan, we can say, ang mga missionary. No? Mga missionary sa Ginoo. Dili lang si Father Sam ang missionary diri. Kitang tanan. Kitang tanan. Because of our good deeds. Just like Mama Mary. So basin kadjud ra kaayo nga kita, let's look at si Juan magbubunyag. So siya sad dalan sa Ginoo. No, dalan sa Ginoo. Lahi kaayo ang iyang pagsanyaw kaysa pagsanyaw ni Mama Mary, but importante kaayo na sad. Kay pinaagi sa iyang ministry, kadaghan ang mga tao nakapausab sa ilang kinabuhi. No? Repentance, ang paghinusol sa mga sala. It's true. So siya sad mahimong dalan. And then, okay, ang last akong isulti kaninyo is, okay. So last aniha kay happy na alas 3. I think na ay mga very practical ways nga makatabang kanato nga mahimong kita mga dalan. Because we can think, okay, sige, nindot, bitaw, kinahanglan ko mahimong agyanan karong Pasko, pero murag maglibog pa ko. No? Unsa man di? How can I become God's servant? For me, so personally speaking, kani silang duha nga buhaton, mauni personally nga makapatabang kanako good. No? Once again, lisod kayo usahay mangita og time for this.
But for me, ang personal prayer ug ang Bible reading. Now, these are very good ways to help us to become God's missionaries. No, mahimong ta mga dalan sa Ginoo. I think sometimes, nakabantay ko, na yung mga tao nga mag-ingon ako, Father, kanang, didi ko kabaw mag-ampo, Father? Didi ko kabaw? Kabalo ko mag-rosaryo? Kabalo ko mag-amahan na mo? Pero gawas, ana, di ko kabaw mag-ampo, Father? Unsa man? No? Sometimes we are confused, maglibog kita. Unsa maning personal prayer? No? How do we do that? And it's, actually, I'll just say something very simple. So, nindot kayo nga isulti ni Saint Teresa of Avila. Kani. So, basta maglibog ta sa pag-ampo is prayer is a trusting and intimate conversation with someone whom we know loves us. So ayan ako pagbisaya ani. Ang pag-ampo kay usa ka pakig-istorya kauban nako ang usa ka tawo nga kihibaw kita nga mahigugma kanato. Like I said before, katabi taong magtawag nako ang akong mama. Remember that? Mag-buzz, bzz, bzz, akong phone niya. Akong mama di eh. In order to pray, we have to be convinced na gihigugma ta sa Ginoo. Unya basta mag-convince kita ana, sayon ra kaayo magampo. Sayon ra kaayo. Sayon ra good. Pwede ra sa imong kwarto. Pwede ra sa simbahan. Pwede ra sa jeep. Pwede ra sa e-bike. Bisdak asa. Prayer is taking time during the day magpahinumdum na gihigugma kita sa Ginoo. No? That is the foundation. The foundation. No? To spend time with God. Ang pinakanindot siguro is if ever makasulod mo sa mga simbahan, unya naa si ang presensya ni Jesus no sa tabernacle. Mao na pinakanindot. So mao na ang pag-ampo. Ang Bible reading. Nakadungog sad ko nga naay mga tao na nakigsulti kanako ba nga pero Father nakadungog ko nga basta mo basa sa Biblia medyo makuan buang ba. Dili maayo mo basa sa Biblia kay dili kita kasabot. And it's true. Sometimes dili ta kasabot sa Biblia. But it's very important, I'm telling you now, importante kaayo mo basa sa Biblia. Bisan dili kita kasabot. No? Because that is the way that God speaks to us. Ang Ginoo, mag-istorya siya kanato, pinaagi sa iyang pulong, ang pulong sa Ginoo. It makes sense, no? Pinaagi sa akong mga pulong karon, maka-istorya ko kaninyo. Ang Ginoo, pinaagi sa iyang pulong, maka-istorya siya kaninyo. No? So take time to read the Bible this Advent. Unya, mao ni ako mga suggestion para kung nakatabang kanako sad is for me, kabalo ko nga usahay busy kayo ko. So I try na ninkamot jud ko nga at least 10 minutes every day. 10 minutes ra. Dili kayo na dugay. No, for me. 10 minutes. Mag-set ko timer sa akong phone. Pip, 10 minutes, mabasa ko sa Biblia. After 10 minutes, pip, mana. Okay na. Nagabasa ko sa Biblia. And then, nindot sad nga naay Biblia sa inyong mga cellphone. No, kay kabalo ko nga almost bisag asa man kita na akong cellphone. So kung naay Bible app
sa inyong cellphone, sayon ra kaayo mo basa sa Biblia. Sayon raman. Ganahan sad ko nga na ako'y mga friends to read with. No? Ang akong gisulti kanina nga na ay group chat. Katong group chat, no nga, every day, I send a screenshot. Kanya kung dili ko mag-send og screenshot, akong mga friends, mag-chat sila nako, Pader, asa imong screenshot? Wala ka kabasa sa Biblia today. So, bitaw. Sige, mabasa ko sa Biblia. Mga batanon, akong mga youth, nagsugod may ana. Usa man, ang usa sa among mga youth, mao na iyang idea, na siya idea. Father, let's make a group chat. And every day, mag-send taog screenshot. Sige, pwede ra. Ano ba? And then also, read with the heart. Usahay, basta mo basa ta sa Biblia, we read only with our eyes. Of course, importante mo gamit sa mata. Basta mo basa kita. Usahay, mo basa kita sa Biblia, sige, wako kasabot, pero okay na. Okay na, humana. Ano ba? But do we take time to read with our heart? I-appeal ang atong kasing-kasing. Basta mo basa kita sa usa ka passage sa gospel, unsay akong gibati. Unsay kanang naa sa story nga nakapatouch kanako. Katupitang gisulti ni Jesus? Wow, nindot man na. Nakapatouch ko, ana. No? Kanang mga, yun ana ba? Read with the heart. Because God will speak to you through His Word. And then, usahay maglibog kita, asa man di ay magsugod sa pagbasa sa Biblia. Kay dako kay siya nga libro. Dako kaayo. No? Dako kaayo niya. Nabitaw mga libro sa Old Testament nga makapalibog ba? And it's very good to read those books. But I think, ang akong suggestion, kung wala pa mo nakasuway o kanang daily Bible reading, magbasa sa Biblia, start lang sa ang pagsugod kaninyo is ang mga gospel. Ang gospel. Like Gospel of Matthew. Gospel of Mark. Okay? Gospel of Luke. Gospel of John. Kay katong mga gospel, ang ilahang gihiskot kay ang kinabuhi ni Jesus. Nindot kayo. So start lang sa with the gospel. Pili lang sa usa. Gospel of Luke. Sige. So kana ko. Every day, 10 minutes. Start chapter 1. Basa. You know? Nindot kayo. Promise ko. It's very beautiful. Very beautiful. Start with the Gospels. Okay. So I think mauna, brothers and sisters. Hopefully, kaning gagmayng recollection, makatabang kaninyo sa inyong pag-andam sa pag-abot ni Jesus. Okay na ba mo? Very good. Naay mga question? Or wala? Question. Oh, okay, question? Wala di. Okay. Wala na mga question? Okay naman. Pwede yung asad after sa recollection. Makatabi iya punta after. If ever na may mga personal questions. Or pwede yung kung na may mga questions, magduol sad sa mga madre. Kay mga bright ba ya mga madre? Na sila diha. Sister, unsa man di ay pagbasa sa Biblia? Unsa man di ay? Mag-explain sila. Maayo sila. Sister, asa ang mga snack, sister? Joke na to. Sige. So, salamat kaayo. Kaninyong tanan. Salamat kaayo. Ma-impress ko sa inyong pag-attentiveness kay, wow, dugay man. Almost 2 hours nga maglingkod mo. Very good. Maybe what we can do, ang last na atong buhaton kay is manindog kita and then we can say one last prayer. No? Manindog sa ta. Barog ta. Let's turn towards Jesus. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
Salamat kaayo Ginoo sa kining oras nga imong gihatag kanamo para makaandam kita og tarong sa imong pag-anhi. Tabangin ako kanang tabangin namo sa kaning pag-andam. Tabangi kanamo nga kaming tanan mahimong dalan sa imong grasya, sa imong gugma. Pinaagi sa panig-inan sa mga santos ni Mama Mary, ni Juan nga magbubunyag, ang among pangayoon kay makaduol kami kanimo Ginoo para ang among pagsaulog sa Pasko malipayon. Ang among pagsaulog sa Pasko puno sa imong gugma. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon na imong ngalan. Umabot ka namo imong gingharian. Matuman imong pagbuot dinhi sa yuta mahingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo kanong adlaw. Ugpasaylo kami sa among mga sala, maingon na nagpasaylo kami sa mga sala kanamo. Kung dili mo kami tugan sa pagsulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos sa makagagam sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Salamat kaayo kaninyong tanan. Maglingkod sa takadiyot ha. Dako tong pasalamat in behalf sa among community.